O 4 hours. Sa asa man na? Ano, si Don nagtusong ano. 3 hours. Ba't na natog 4? Mhm. Okay, oh. So, sa may imong kuan ana? Ikaw, sa may gusto nimo? So, kung mag si Donut, Kung magsidonut ta sayo ra first, ta dito. sayo ta. Mm. Ibili niya to sa Archie. Ayaw na to papatay itong babae. Okay. Pero pag gusto mato na ta og kung mato ta, Grand Canyon. Grand Canyon. so diha na tong babae pa ko ano na to diri. Pila na kagag Grand Canyon? One day. Monday ra ta di ta mag stay uli lang pud ta dayon. Kapoy na ng biyahe. Be. Kapoy kayo biyahe anak. Pagpahulay man tabi. Ako kaya man ganin ako pagbabalik libog ba.